ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Ing atong misa padayon tang magampo alang sa tanan nga na-involve niining itong pakigasdang sa COVID-19 o labaw sa tanan nga unta tangtango na kini sa Ginoo gikan sa atong katilingban. Bendisyonan niya ang atong mga paningkamot, espirituhanon o medikal nga mga paningkamot. Ug aron maandam ta sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, ang talahurong mga balansayon sa santos nga Kwaresma, mag-andam unta kanamo aron maangayan kami nga mudawat sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw o makasangyaw kami sa imong maayong balita. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Kunya gidala ko sa tao pagbalik ngadto sa pultahan sa templo. Dito nakita ko nga may nagtubod nga tubig ubos sa bakanan sa templo dapit sa sidlakan. Kayang templo nakatuban man sa sidlakan o nagdagayday ang tubig paingon sa ubos gikan sa bakanan sa templo sa habagatan sa halagan. Kunya gidala ko niya sa gawas agi sa ganghaan dapit sa amihanan o iya akong gidala libot sa ganghaan dito sa gawas na nagatubang sa silakan. Ang tubig gikan sa habagatan unya bipaingon siya sa silakan dala usa ka pisi ug unya nagsukod siya balig 5 ka metros o unya gidala ako niya latas sa tubig nga may gilagmon nga taga-kiting. Kunya nagsukod siya laing 5 ka metros o gidala na usab ako niya latas sa tubig nga taga-tuhod na ang gilagmon ini. Kunya nagsukod siya laing 5 ka metros o gidala na usab ako niya latas sa tubig nga tagahawak na ang gilagmon ini. Kunya nagsukod na usab siya laing 5 ka metros ug ang tubig nahimo ng usa ka suba nga dili ko na mahimong latason gawas kon mulangoy ako. O giingnan ako niya, tao, nakita mo ba kini? Kunya gidala ko niya subay sa daplin sa suba. Sa pagbalik ko nakita ko daplin sa suba ang daghang mga kahoy sa isang kadaplin ini. O giingnan ako niya, kining tubiga nagdagayday padulong sa kayutaan sa sidlakan o naglugsong ngadto sa walog sa Jordan. Sa pag-abot niini sa patayng dagat kini mahimong tabang. O kining o bisag asa padulong ang tubig sa suba mabuhi ang tanang binuhat o budaghan pag-ayo mga isda kay muabot man didto kining tubiga o mutab-ang ang dagat busa mabuhi ang tanang
nga iagian ini. Apan diha sa mga kadaplinan sa suba, manubo ang tanang matang sa kahoy nga makaon ang bunga. Dili malaya ang ilang dahon ni kapsag bunga. Mamunga silag matag bulan o mga bunga nga maayong kanon, kay ang tubig nga gikinahanglan sa kahoy gikan man sa templo. Makaon ang ilang bunga ug tambal ang ilang dahon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio. Ang makagagahom nga Dios ania uban kanato. Ang Dios ni Jacob mao ang atong dalangpanan. Ang magagahom ng Diyos, ania apan kanato. Ang Diyos ni Jacob mao ang atong dalangpanan. Ang Dios mao ang atong dalangpanan ug atong kusog. Ang kanunay panabang dinhi sa atong kalisdanan. Busa wala kitay gikahadlukan, bisan kun ang kalibutan matay-og ug ang mga bukid mabandol ngadto sa kahilatman sa dagat. Ang nagagahom ng Diyos, ania apan kanato. Ang Diyos ni Jacob mao ang atong dalangpanan. Dunay suba kansang mga tubig nagalipay sa siyudad sa Dios. Ang balaan nga puloy-anan sa labing halangdon. Ang Dios anaa sa iyang taliwala, wala kini siya'y kahadlukan. Ang Dios mutabang kaniya inighayag sa balagbanan. Ang pagkakahong ng Diyos, ania apan kanato. Ang Diyos ni Jacob mao ang atong dalangpanan. Ang Ginoo sa kahangturan ania uban kadato. Ang atong puta mao ang Dios ni Jacob. Umali kamo tan-awa ang mga buhat sa Ginoo. Ang kahigulungang mga butang ngayang gihimo dinhi sa yuta. Ang pagkakahong ng Diyos, ania apan kanato. Ang Diyos ni Jacob mao ang atong dalangpanan. Thy word Is the love unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. You're the light unto my path. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Lumayaw ikaw, O Ginoo. Human niini dihay pangilin sa mga Hudiyo ug miadto si Jesus sa Jerusalem. Dito sa Jerusalem, duol sa ganghaan nga ginganlag ganghaan sa mga karnero, may linaw nga gitawag Betsata sa Hebreo. Kining maong linaw may 5 kaputahan nga gipatangkuan diin may daghang mga masakiton o nga naghigda, mga buta, mga bakol, mga paralitiko. Og dito'y tao nga nasakit sulod sa 3 ag 8 ka tuig. Nakita siya ni Jesus nga naghigda dito, ug nasayra ni Jesus nga siya nagmasakiton sa maong gidugayon. Busa gipangutanan niya ang tao, gusto ka bang maayo? Ang masakiton mitubag, Sir, walay makasakwat kanako ngadto sa linaw kung ang tubig makutaw na. Ug samtang nalimbasog ako sa pag-adto sa linaw, aduna nay lain nga nakauna kanako didto. Si Jesus giingon kaniya, tindog, dad ang imong higdaan ug lakaw. Ug diha-diha naayo siya ug gidala niya ang iyang gihigdaan ug gilakaw. Nahitabo kini sa adlaw ipapahulay, busa giingnan sa mga Hudiyo ang tawo nga naayo. Adlaw ipapahulay karon ug supak sa atong balaod ang pagdala sa imong higdaan. Siya mitubag, giingnan ako sa tawo nga nag-ayo kanako, dad-a ang imong higdaan ug lakaw. Sila nangutana kaniya,
Kinsa may nagsugo kanimo sa pagdala sa imong higdaan o sa paglakaw? Apan ang tao nga naayo, wala makailakon kinsa siya. Kay mipahawa man si Jesus, sanglit diha may pundok sa mga tao ni atong nakita. Human kini mahitabo, gikahibalag ni Jesus ang tao dito sa templo ug miingon si Jesus kaniya, "Tan-awa, naayo ka na. Ayaw na pagpakasala aron dili ka mahiagom sa labi pang mangilad nga hitabo." Unya milakaw ang tao ug misugilon sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo nga si Jesus di ay mo'y nag-ayo kaniya. Tungod niini, isugod ang mga Hudiyo paglutos kang Jesus, kay giayo man niya ang tao sa adlaw pagpapahulay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kay ikaw, O Kristo. Maigsoon, ang sikat karon sa atong pagbasa o sa Ebanghelyo mao ang tubig. Tubig nga makaayo. Sa atong unang pagbasa, gihulagway diri nga nag-anam og kalawom ang tubig hangtod nahimong suba. Niya ang tanan nga kahoy nga gitanom kailid sa suba nahimong mabungahon, niya ang ilang dahon, ang ilang bunga makaon, ang ilang dahon tambal. Sa ato sang Ebanghelyo na sa ilinaw na kung mukutaw na ang tanang masakiton nga mahumol dito maayo sad. Ang tinuod nga tubig nga tambal the living water mao gyud si Jesus. Mao nga si Jesus wa mag-agad pag-abot niya didto sa bitsata, wa siya maghuwat nga mutuyok ang mukutaw ang tubig aron maayo kadtong masakiton nga 38 na katuig na nag-atang didto aron lang taon maayo niya wa gyud maayo. Wa siya maghuwat. Iyang gidiretso pag-ingon barog ug dad-ang imong gihigdaan. Gipakita ni Jesus nga ang tinuod ang tubig mao siya. Nga ang tanang tubig nga atong gamiton aron sa pag ayo sa atong mga sakit sa ngalan ni Jesus muipikto na siya. Mao na nga ang atong paningkamot kung dili na gani muhaom sa gusto ni Jesus, mahug nagway kapuslanan. Dot lang gitingali tani. Unya kay wa may kapuslanan, mahug og tuburan sa atong kabalaka o kahadlok. Niya duha man ni kaklase ang kahadlok. Mupakita ni siya pinaagis pagtago kanang di na ta mo gawas. Mupakita pud ni sa atong kasuko kanang maglagot ta kung supakon. Mao na diri sa atong Ebanghelyo ang kahadlok sa mga leaders sa simbahan niadtong panahon na o sa katilingban, ang ilang kahadlok nga musikat si Jesus kay gipangita naman siya sa mga tao tungod sa iyang mga milagro. Nangita sila paagi nga ilang ikabanat kaniya ang ilang kasuko. Nya kani kay naatol maning pag-ayo ni Jesus nga adlaw ipapahulay, nya siya may nagsugo, siya nag-ayo sa tao panahon sa adlaw ipapahulay. Nakasentro sila sa violation ni Jesus. Ug ilang gustong patyon si Jesus tungod niining violation sa pag-ayo sa tao sa adlaw ipapahulay. Wa sila malimpay nga naayo ang tao. Wa sila malimpay nga ang tao nagpas-an sa iyang gihigdaan. Ang ilang gikalagutan ngano gyud nga ni-violate si Jesus. Ang gatukmod nila ani kahadlok. Mao na peligro kayo ning kahadlok nga mo'y atong gamiton karon sa atong pag-atubang aning COVID-19. Kay kung dili ta mutago, masuko. Mao nay atong kuan, nya kamo dia kumusta man mo? Nagtago mo o nasuko? Duha ra na siya.
Mahadlokon mo. Ikaduha, ang pagtuo nga mao'y gibatunan ni Hesus, dili ta mutago, dili sad masuko, pero mubuhat unsay angay sumala sa atong gituuhan. Epektibo ba ang pagtuo? Sa inyong paminaw, epektibo dili. Karon ako dili maihap nako ang mga text messages na magsigig hangyo nako, Father, iampo. Tibuok kalibutan. Nituo ta nga ang Ginoo labaw kay sa alkohol, labaw kay sa mga gear nato, labaw kay sa atong quarantine, labaw kay sa atong stay at home. Kay kining tanan kun way Ginoo, way kapuslanan. Mga matay na lang tang tanan, wa ni kapuslanan. Pero kung naay Ginoo, ang tanan mapuslanon. Muna, kining tanan atong paningkamot karon, dili unta ni tinukmod sa kahadlok, kung dili tinukmod sa pagtuo nga mao ni gusto ni Kristo. Nya atong i-verify kung mao ba gid ni ang gusto ni Kristo. Kining tanan atong gibuhat karon, kining tanang mga dekreto nga gipadangat sa atong mga gobyerno ug sa simbahan, mao ba ni ang sugo ni Kristo? Ya usara gid diha para nako ang timailhan na sugo na ni Kristo makapawagtang sa kahadlok. Pero kung tinukmod gani sa itong kabalaka o kahadlok, labi na ginang kahadlok na masakit, kahadlok na mamatay, tinukmod na gani diha ang atong mga paningkamot, dili na siya kang Kristo. Pero kung tinukmod sa gugma, ngano man nga doon naman ko'y distancing, aron dili nako mapatakod ang akong sakit ngadto sa uban, o dili nimo kuyanap aron mga matay mintanan tungod kay nahigugma ko sa kinabuhi. Ya kay nahigugma man tas kinabuhi, ang tanang klases kinabuhi atong higugmaon. Ang kinabuhi sa nasa squatter area, ang kinabuhi sa mga drug addict, ang kinabuhi sa mga bata nga naasod sa tiyan, atong higugmaon. Kaya kita kung magpili raman sa tag kinabuhi, ang ato raman sa kinabuhi atong higugmaon, pero ang mga bata nga white town ta mahigugma nila, i-abortion dahil na to. Ang mga naa sa sidewalk nga naghigda, nga wain tawin mga banig, wain tawin mga pagkaon, ato ra dayong agi-agian, wa ta mo value sa ilang kinabuhi, kaya ang ato rang kinabuhi, ang atong gusto, mga hakog ta sa kinabuhi, nga ang gusto ta ni Kristo, ang tanan man tang kinabuhi, mo'y atong higugmaon. Nganong atong illegalize ang abortion, nganong illegalize nato ang euthanasia, kung nagmahal patas kinabuhi. Mao na akong punto, na ang pagtuo makawas kahadlok. Unsay hinungdan nga nay abortion, mahadlok nga maglisod sa kinabuhi. Unsay hinungdan nga musalikway ta na mga way balay, kana mga kawatan, kana mga adik, hadlok ta na mamatay ang atong kinabuhi o mawa ang atong mga kabtangan. Kahadlok ang nagtukmod. Kani pipila lang ni sa mga examples na atong i-check ba ang atong intention. Nganong nag-quarantine ko? Nganong magsulog kung ingon ani? Dili ka ni bungas kahadlok, bunga ka ni gugma, bunga ka ni pagtuo. Nya kung mingon kita bunga sa gugma pagtuo, kala padayuna na. Pero kung bunga ganis kahadlok, usba na ang imong mindset, ang imong focus sa imong pagbuhat niya na. Nganong nagmisa man taron? Hadlok tang mataptag sakit nga virus, hadlok tang mga matay, dili. Nagmisa ta kay nahigugma ta sa santos nga misa, nahigugma ta sa Ginoo matag adlaw. Kung iya mang itugot nga mga matay ta karon sa atong pagmisa, either sa kamot sa mga taong buamon or sa virus nga COVID-19, so be it. Basta wa ta mahadlok ana, nahigugma ta. Og mituo ta nga kining pagmisa karon makatabang nis kaayuhan sa katilingban, kaayuhan sa atong mga katawhan nga giatake karon niining sakit. Mao na siya ang kinabuhi sa mga santos. Mao na ang kinabuhi sa mga martir, labi na gyud ni San Roque. Ang iyang pag-adto sa nataptan sa kolera, dili tungod kay nahadlok siya, kung dili tungod kay nagtuo siya nga himuon sa instrumentos Ginoo. Yung sa resulta, natakdan siya sa kolera. Namatay siya tungod niya itong sakitan.
Pero daghan kay siya giayo hangtod karon nagpabilin siyang healer ni ining gitawag natong mga misteryosong sakit sama ni ining COVID-19. Ubaw na siya ang misteryo diha nga di nato matungkad kay di man sa gyud matungkad ang gahom sa Ginoo nga matod pa diri sa unang pagbasa di na nako matungkad mulangoy na lang ko tungod sa kaglawom o kalapad sa gahom sa Ginoo nga di na nato matungkad. Unang di na lang ta magtuga-tuga tungkad. Mutuo na lang ta. Na mo na siya mawa gid ang atong kahadlok. Kay di naman ta magsigig tungkad. Imong tungkaron hadlo ka. Pero di nimo tungkaron imong tuhuan, lingaw kay ka. Hinauton ta nga naa ta diyan dapita aron na kun mga matay man tang tanan tungod ni ining COVID-19, mga matay tang malipayon tungod kay nasayod ta pagbuot ni Ginoo kay nagpadayon man ko diha sa paghigugma, nagpadayon man ko diha sa pagtuo, nagpadayon man ko sa akong pagkamampuon. Nya kay failure man ang akong tanan nga gibuhat sama aning quarantine, sama aning pagsigi og distansya. Kung bitaw nakaingon ko sa nahitabo sa Italia, ingon sila, we conquered COVID-19 physically and mentally. But we do not know nganong sige lagi akong kamatay. Muna hangad na lang sila sa Ginoo. Muna, ang ending yun, hangad kita sa Ginoo. Kay di man kita kasiguro nga, siguro na gining maluwas ta tungod kay magsigit ang anag alkohol, tungod kay di na ta maghikapay, siguro na kitang luwas. Hindi man na. Pero kung naay pagtuo, moingon kita ang pagbuot sa Ginoo labaw gyud sa pagbuot sa demonyo or gahom sa demonyo. Labaw kay siya. Nya kung itugot niyang mamatay, praise the Lord. O iya sa tanayon, adali ra sa kanya niya himuon. Usa lang nakaklik sa iyang pagsulti, ayo na na. Pero kung niyang itugot ka magantos ta, o naipipilag yung mga matay, praise the Lord. Ang importante, kinsa tong gihigugmas Ginoo atong higugmaon. Unsa to'y gisultis Ginoo atong buhaton. Kung unsaon na nato pagbuhat, sa ako nagikaingon, bungas pagtuo, dili bungas kahadlok. Manindog. Mga igsoon, ang Ginoo nag-awhag kanato sa paghigugma o pag-alagad sa matag usa. Bungas pagtuo, mudangop kita sa atong panginhanglan ug moingon, dungga kami Ginoo. Dungga kami Ginoo. Ngang simbahan sa kadunay magpadayag sa hugba o kamatuuran nga atong madawat gikan sa atong manunubos magapo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga nangulo sa atong nasod magpatinud-anon sa ilang pagpangalagad magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga atong tang masinati ang presensya sa Dios diha sa atong inadlaw-adlaw nga mga buhat magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Ngang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Ang atong mga igsuon nga nangamatay, makadawat na sa mga ganti sa ilang mga maayong buhat, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nangamuyo kami kanimo Ginoo patalinghogi sa imong kaluoy ang mga pangaliya sa imong katawhan karon nga nag-ampo kanimo. Kaya amo kining gituboy diha sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa igasa giluwas mo ako,
igsuon pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa kasalanan sa tibuok nga santos nga simbahan. Naghalad kami kanimo Ginoo sa mga gasa nga imong gihatag mahimo unta kini nga hinabang alang kanamo dinhi sa yuta ug among kalanon alang sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasa Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. among nagibayaw Ito sa iyo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. ay Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagahom sa tanan, angay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit. Kay pinaagi sa pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma, nagabadlong ikaw sa among mga bisyo, nag-isa sa among mga kasing-kasingan ha kanimo, ug naghatag kanamo sa kusog ug ganti pinaagi ni Jesucristo ang among Ginoo. Pinaagi kaniya nagadayeg sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan o nagasaulog sa hiniusa nga kalipay uban kanila nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dayton ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tumuran sa tanan ka santos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud tong nabiktima karon sa COVID-19. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga magkaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz de Manila, San Vicente Ferrer, San Roque, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak.
Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng amahan, gamito nato ang mga pulong magitudlo ni Hesukristo. Amahan namo na kasalangit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Bayaw tugot sa pagkalay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, natagi kami sa kalinaw ning panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian ang dahom hanggang himaya. hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo ipakita ta karon ang atong panag-ibig. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Lawas Kristo.
magampo kita, kaluy paglimpyo kanamo Ginoo o baguha kami pinaagi ni ining langitnong sakramento, makabot unta namo ang panabang karon aron madala kami nganha sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa COVID-19. O Diyos, among Amahan, isangpit kami kanimo ining panahon sa among panginahanglan. Nga unta, mapanaligdan mo kami matok ining hulga sa 2019 novel coronavirus. Nga mikalas na sa pila ka mga kinabuhi ug daghan ang naapektuhan. Nangalyubo kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya ni ining mga virus ug sa pagpaksa sa pagkuyanan niila. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hanapuna sa mga batik sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug diluyugan sa buhangin. Dabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangalyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbutlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga nagapuyog nga kahari uban kanimo, diha sa kiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahanturan. Maria panabang sa mga Kristiyanos, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calunsod, San Vicente Ferrer. Manindog palihog. Usa sa mga nindot nga gasa itong nadawat karon mga igsoon mao ang makaayo magahom sa Ginoo, the healing power of God. Niya mulihok rani dinhi sa atong kinabuhi kung kita mogamit sa gahom sa Dios o sa atong pagtuo nga way kahadlok kung dili gugma o pagtuo ang magtukmod kanato. Ang Ginoo manaa kaninyo, ug manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihad. Tapos na misa at ugdad unang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. O Maria, Reina sa Pilipinas, panalig di kami sa mga katalagman. Agata kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among gagawasan. Si Kristo nga anak